Ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman magdagasat ko no awan. Tapno mo mutiraramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Kapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano ay luklukwan na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Ha? Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno'y bagakan ka. Siksika lang ti babae ang nakahawis itirik na. Gat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen no saan. Tapno amok. No mayak to pa dito'y balayaw no saan ay. Ano di na kaya't? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito'y balayaw. ay kwa. Maipasiguradong lakit di Shakto la. Usan! Ha? Halaw! Ang ipagaliston na! Awan pa'y may tultulong mau! Ay, Ay, ultimo ang tiliw lang kung may timarabutin! Di mo pa'y maramid! Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. pasensya amon. May talag siksikog ka na ramidang! Istambay! Ay, panagunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, Shakti makaamukan ka. Aklunan na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? May sabay na ito yung alam mo! Kumanagat! Tunog kayo, wasiwas kan! Kumano ka man! Ay, sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na day dya tao. Kapimbanawain. Apaya nagbayag na kisarita keng ka. Anyat nagsasarita niya. Kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Uwan. Taay ayatak nga minuwa. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kankwana. Ay, professional ka. Hindi mo mo tagpili iti pakirelasyonan. Nasaya at matatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya makita mi di star, buta iti sagsagun na. Tatang. Guwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay, istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakangking kwa na, into nag-asawa kayaw, kasta ka day. Makasapul tumutla siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay? Into lakayan? Into nagkabawain? Ni tatang mo. Talaga man! Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana, ket problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rod tag konsumisyon iti den na na. Tatang. Agpanunot ka anay bag anak kao. Mukmet kait adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. Tatang. Birbiro na dyan iti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning nagtrabaho, mabalin lata. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Ay. Nanya, may karem asinaamon da dyan tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate.
Imbis at tulungan nak amang upay dyan ta. Saan? Takas taki din ti bagbagam. Ibagbagak laang matati ka panunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Hugapukin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brante arak kas kada sunal, isul amaw. Ha? Upayam dyan ta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanuaya ni Diana mangup opisina anak kau. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ka narigata na nangaramgan ko, na. Iso nga, sawa ko na. Ay, nagluko kan. Mangasawa ka, ngawang mo pangasawam. Kantay nyo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betan. Kukuha tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay naglastog ka mangibaga mga asawakan. Gem ultimo kalding. Uno asol ako matarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbayin. Professional pa'y mengarod dyan haremaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag mainukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay kumatatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang arodan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Ay, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kung sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariing iti kinapudnaw. Asa na day di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalaan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na dyan nubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ama panagnakak. Saan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggan di anak mo pa magbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanyak. Ay, ang mga nun ng asawa ni ti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki kang ka. Orekas kasano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Lipatan kiti day di lalaki. Nay, si kamu kayam Diana balasang kau. Anyat may paay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kau. Ngam saan mga nagaw-awid di anak kau.
Napan nakipista iti sa balya lugar nga maging dayta ka awampay. Di nan sa malagi pun ti agawid. Kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag a cellphone kang kuana. Tanawang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron, tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin ti nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanuan yung tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey. Anya nga tanong agsimpatan. Agkasartan. Ay, kasanungay tita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak mo Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, wala. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadayana kang jay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi ni Indon Bigat. Ay manjak. Jak kayat da dya lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no isuti kayat jay anak ta. Suportaran talat ta kuman jay anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga nurusan nga mo nila kay mo ti idadalon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin man nanay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta. Ada bayadak. Nabayagan nga utang ko day jay. Anya? Sige, mabitla nga rod. Papanamanan, Vinay. Pista di ka bangi mga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbis nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasaryo ka ni Diana. Ang maging gayta, awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana, di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man tad na pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay kay nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Diana nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasyar di lugar ti asawa di kumparek. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadura kumpari manan di kaduan. Hindi Diana mit. Las dahi tuyo nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talaga nga ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbaliw ko. Tapno saan da ko natagtagibas sitain. Isuhalas da ito yan, wan. Agsingsing putak to numalpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa yung harod balasan ko. Makalawas na ni Gina panan na, ngam di mo nagawawi din.
Anda ka di pa kakontakan nyo kan kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Ay, makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayaman ta nakto damagan ka ni kakapitra. Na nagkuyog dakat ija anak na. Ay, alamang nga ro tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Nimot Benny Jitim Saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat jibakat a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay? Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya ko. Nay ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay kasano ni Diana. Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, kan nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto na ita na panagsangsangin mau. Nagragsak ka kidi na ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw na kteja Benny. Pinangnamnaman na kitiyawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kidi tasan kayo pa nagkasar. Kasanungan nung nagkasar kayaw. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga rupat kwarta na dya taaw. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Genubia na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang yasawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka Genubia ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga kun. Siyak terumbangay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Timarayan nga imadayo. Nukasta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan ka mo tisawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Bini nga eksmaw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y dyan masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasana natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyakting kalaysa ni Benny. Nambay at ipanaglabas tel daw, inenot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa mading aramid na at nakaibalbaludan na pa yan. Katita makunak ahusto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamatan bukod ko pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakasawaak. Alakastaan, tripagayam mo, Diana. Please like, share, and subscribe. Thank you.